May kulitay ha. Laro mo ang putlot ng sipon! Laro mo! Yeah! Sige na yan! Sige! Ay, pilit sa sipon. Balik! Kuha na lang! Hop. Last na lang! Last! Ay, balik! Oy, ikaw na lang usa! Oy, ikaw na lang usa! Balik. Oh ha. Ewan, ano yung sab? Papilay. Usa ra ani? Ay di usa kay usa kay ani. Oh. Sila. Ayaw naman bayot. Kailan ko sinyo lang. Iyan ang talang Samuel. Oh, kana, okay na. Akala nga halina po ang tanga game. Sige. Sige, ayaw na sa inyo. Ayaw mag